Hello mga kasisi, ni ami karon sa payag bag uming abot gikan sa panabo unya karon ni ami mag-una mi og panguha og tangkong kay daghang kay gudlot gwapo kaayo niya. Ako mga kasisi, kapod pa sila sa kanya-kanyang mga buhat. Basig maagian ron ako inigpadong nako manangkong. Ug padayon ako mato na ko sunahan. Manangkong na ni. Manangkong si kasisi. Ako sang lakan kay kuan narabadri among balon basig kaunong sa iro kay adto kami sa kuan among mga garden. Balik ko sa among kuan garden kay na dito ang kuan mga gulay. Natugnaw ang lasang na akong hipuan. Ang silang sa ganda dinidikitan. Ang dahon sa kahoy kung sa hangin ito. Abot na po sa tangkungan. Diri. Akong isa ka kasisi dito nang mahagyumos o pa sila dito. Ngayon ano lang, Sister Madiscartis. Dato sa kasisi. Mo na Sister Madiscartis na hindi maarte. Hindi maarte. Langsung na po ni Ani. Yan ani lang. Basta yung anaon rada ito pag kung kumantog sa lumon dito padulong sayon raman. Ah. 17. Mo ano to gan? Tinain no? Wa pa man gud akong suki oy. Na tagagmay pa ilang kon ako na putong balikon unya. Ari ko sa unahan kay tuwa dito si kasusupod na nangkong. Ang tangkungan pa dong dito sa unahan. Humantag harvest sa humay. Karon na napud mi sa gulayan. Bisan og piso-piso ra ni pero og matigom kwarta marami. Ganyan lang ang kabuhayan sa Sister Madiscartis. So si kasuso sa unahan oh. Magtagbo mi diri ko magsugod. Siya oh. Kay wala man koy gunting dala, kamot-kamoton lang yun ako kay humok man siya kay kini siya tangkong manggod nga sa aplan bisan og dili siya sa tubig itanom pero yung ani gini siya kadagko oh. Muni ang nakagwapo sa tangkong. Ingon ani nga klase nga tangkong pero ug mainitan pud ni siya. Laos gid kaayo siya kay ngano man linghod kaayo. Mo na nga dali ra gid siya makuan laya. Mo na kay sayo pa man muni ang paspasan. Ito pa nangkong. Bisag ingon ani lang ni siya, matigom ni siya tag 5-5 ang bangan.
kwarta na gyud siya. Malibre na gyud ang atong pangkusina ani. Ana lang gyud ang sister madiskarte. Sa unsay buhaton, basta kaayuhan lang. Okay kaayo. Ang akong ubang mga sister, paparon sila sa kuan. Kanya-kanyang mga buhat. Sayo pa manggod. Nagsayo lang ko diri kay among giapas ang tangko nga dili malahos. Ug init na kaayo siya harbison malahos na ni siya. Unya ug malahos ni siya dili na ra ba siya maulian dayon kay naman linghod kayo og kahoy. Yan reklamo pud ta kung suki kung laos na pud kaayo. Maalkansi na pud sila mo na nga. Tinabangay lang pud mi sa akong suki. Nga di siya maalkansi. Dili pud mi maalkansi sa muhago. Sister madiskarte na hindi maarte. Ganito ang buhay ng mga sister. Ka-sister. Kutupod akong usa ka sister ug iyang partner. Tuwa sila sa pispan kay limpyuhan man gyud to siya kay napuno na og tangkong. Limpyuhan man gyud to siya kay para ang isda sa ilawom dili maglisod og langoy-langoy nga piniglaw ba dili mga sangit pud sa mga gamot sa tangkong. Moto nga tuwa pud sila dito kato akong naagian gani ha. So sila dito naglangoy-langoy. Sa basket ug alam-alam kay parang di mi magtan sa init. Mao ni ang kangkong ni sister madiskarte. Sister madiskarte. Asa dapit imong tapok? Ito ang tangkong. Man ani karon ako ning banganon dayon. Man akong kuston og dahon saging kay ugma pabaya nako ni hatod nako sa akong suki. Gusto na kong dahon saging kay aron dili pud siya malaos kayo. Diwa pa kayo. Lami man ni siya adubuhon tangkong. Adubuhon kini siya kay magulay gini siya hasta kuan ba kaning yang kahoy. Humok man kaayo. Oo na, ulit na lang ko. Ako na po nagyan sa kasisi. Oh, akong dala. Oh, iya. Muna akong dala. Gikan ko sa tabok. Kato nakitaan ko nyo ganiha nga nakapahapa dito. Karon, ini ako sa kasisi. Gwapo ni Ila kay dala ligo. Dala ligo sa kasisi, oh. Ingan anak kakugihan si kasisi Rot. Lasatan. Palit og kanang litson, manok, isusos ginamos. Yung anak lang kasimple ang sister madiskarte. Human na magpangani niya. Wala pa man nagsugod og land preparasyon. Nagpokus sa midiri-ari kini siya pispan man siya. Harbisunan ang sulod ani ba mao ning gipanguha ang tangkong. Gipanguha ya sayang man pud og ilabay kay gwapo magudlot. Mao na nga gikuha ni kasi sirot kay ako ni ampo kay ako dito ko to kung gikamang-kamang ganiha. Kwarta na pud ni ugma pa ni makwarta kay banganon pa man ni nako. Okay ra nang.
Usi ka susupod o hakot po si siyang tangkong. Hmm. Oh. Sige lang kay abi ni Murot, ang uban ani ba kahoy ra mailang kuan. Kay humok daw kaayo. Good, no? Puti magud siya nga tangkong. Okay. Kins milyahan ni gikan man dito sa balay. Kung gipanlabay dire. May manguhat tagas. Inibangan nila ni kamugo. Mangud. Kain ko magbira-birahon, bira-birahon di man di ay tagsak ka bulto. Muhang kumban dito akay. Maunlod. Putol-putulon pa niya. Sige pagkuan mo dito soft drinks. Pagpalit dito soft drinks banyak dal umpan. Okay sa matusugoon. A few moments later. Hello mga kasisi, karon yan ako sa payag mga kasisi. Atong tangkong ginihanga gipang harvest na mo. Yan na amo ako nang kuan limpyuhan. Ako nang panghaag dahon kay parang dali ra siya banganon unya. Ani siya puti kaayo ang tangkong. Ako ra ron usa din sa payag. Akong limpyuhan daan kay parang unya diretso na kong bangan, dili na ko malangan inigbangan kay lugay biya po kumaman inigbangan kay di mangud ko hasler ani mo bangan. Ang hasler ani mo bangan kadto si kapisirot dali ra dito ka basig mo tabang dito na ko si unya bangan. Kini siya lami kay ni siya ko anon adubuhon kanang tuyo ug suka lang siya ahos. Alami na kaayo siya kuan iparis ug kanong tangkong inadubo niya kini siya limpyo gid siya dili siya nga kuan kay naagi ni siya sa kanang malaba gitanong katong among giharbisan ganito inyong nakita o mauto siya mao ni nga limpyo gid siya kay wala ni siya naghumol sa tubig. Wapo gid siya gulayon. Kami ani kinatagbaw namin ni gulay ani kay wa man nila ing makuan gulay raman din sa bukid mo niya. Amo na puni baligya kaya mo ipalit og isda. Kaya pula na mi ka og gulay. Uy na ako mga apo. Dali, welcome. Naon sa man mo? Lako pang sila, kalako. Hala, uy, kabuutan sa kong mga apo, mga gwapo pagyud niya. Kapok na ko. Mga buutan pagyud. Di tayong pa magkabuk og tubig sa kuan. Sa fish pan? No. Oh. Ay. Adto dito. Tayong pa mag-adto ta sa kuan. Fish pan? Dili, pispan. Dili, oh. Sila kaya? Wow. Ato, nay bibing. Oh. Ato naka, ato putis. Ato si Dogaw, kita gisla yun. Among natabang. Ha? Ay, isda. Kapin na po lang kayo. Among natabang. Ang usipa. Naon sa man ni usa isda ah. Mabilis. O di ako mga apo okay mga an sila maghimasa. Diba magkabuk tag tubig. Wow. Sige himasa mo.
ano yung mga tiil. Uy, dili na pwede sa... Kita pa ito. Pa ako humigas. Palangga gini si kuya. O, gihugasan niya si kuya. Dapat sila si kuan diha? Mamarot? Oh. Apa si... Wala, nawala. Uli ang tagam. Muli na mo? Ay, maniud to sa ta. Ang bebe. Dito, ma-slide mo. Dili na ninyo bon yung sinilas. Ma-slide mo. Ay, lapukan na sa iyong tiil. Uy. Ma-slide mo ha. Maginot tanay mo. Manya ko mga apo. Okay, pilangga po di ay ko nila. Uy, ila kong gihatag painit. Bisag nagka-slide sila. Dito na mo pa uli ha. Bye-bye. Thank you, Inas, Lola. Thank you very much. Karon, humana di pugbangan, oh. Ako na lang ni siyang pamutlan og tiil. Nya, humana kuno og pagbuot ni siya. Mao ni siya, oh. Mao ni ang tag 5. Mao ni siya, oh. Na kumahuman. Na kumahuman. Pila ka ni kabangan. Yon anira matigil ni mo nin tag 5. Di na kay mapalit ang kusina. Maglingkod ka wa jud kay mahimo. Mo ni nga. Kuan jud diskarte jud sister. Madiskarte. Ako kay ba ning pila ni siya na. A few moments later. Hello kasisi. O nagsi kasisi o nagbandol na si ang tangkong. Pila kabangan kasisi? 46. Wow, 46. Lupo pagkabangan oy. Ganyan maggawa ng pera. Bangan-bangan lang. Bukas pera na yan. Ganyan ang sister madiskarte. Kasisirot. Takatawan sa kasisirot. Okay, kakaano daw si Ugma og pirit. Kilala mo ba yung bumili ng plaka ng kotse mo? Luhon na naroon ni kasisi. Ako akay ko andra ay 24. Di pa yun may pagkabangan. Pwede mo ba ituro sa amin? Pero magwapa man to niya. Diskarte. Samtang nagbangan siya og tangkong iya pong itik o busy po kaayo pangitag ipanihapon. Itik ni kasisirot. Kasi nag-lockdown na si tangkong. Ganyan ang sister madiskarte na hindi maarti. Ganihan, nagsamsam pa siya. Karon lockdown na siya. Kay baligya na ni. Baligya na niya. Pero ikaw bit-bit ani isa kagalon rot be. Akong kuha ang buongon niya isa. Oh, busy kay si kasisi kay nagdala siya galon. Kaya magpalit po na siya og kurudo kay magpakuan na po siya. Magpa-tractor na po siya siyang basakan. Si kasisi. Madiskarte na hindi maarte. Walay kapoy-kapoy.
humagpanangkong bangan, humagbangan lukduhon. Pero ugma pa na siya makakwarta kay hapon naman ron. Ugma na nako na ihatod sa kong suki. Hawak ka sisi, hawak ka sisi. Oh, diha tagi. Ha? Dili eh. Ha? Man, Hawak ka sisi. Ganyan si kasisi. lay. Maligya na si kasisi og tangkong. May palit siya og kurudo. Magpa-traktor si kasisi. Muagi mi sa balay ni kasisi bilin. Dana. Kinamangan. Kasi si, ugma na ang halin sa imong tangkong. Kaya ako pa na ibaligya karon. Oh, nanami sa kalsada. Oh. Mo ni nagkuha sa tangkong namo. Hello, ato na may uli na may. Bye-bye. Paulit ni sa Napo, Bukag Bukid.